Kapitan Inteng! Anyang iba daw, adda ka dinatakaw mo iti balay ni Kwaraw. Di mo piksaan ti saum Ang mga numangagdag iti karuba, kit ipulong na kin ni Kwaraw. Nagpailimit ni Kwaraw ita. Wayne, hindi pa'y simangpay. Isuan na lakaklaan at sinirek ti balay na. Anyang ingarod na kita tinakaw mo. Ada ti basit na bagas, basit na sardinas, mantika, ken tinapay. Apay ngay abasit lang tiinalam abagas. Basit tabasit lang tinagbati abagas na. Ipadas kunto ti mapanijayan ni Parinteng. Inakto kitain no adu ti bagas da. Tatakaway tuya. At kape ka pa'y pare. Agyaman ak pare. Anyat gagaram. Ay, awan pare. Imayak lang nakikapi Nay, kaslawan mait ni Maribanang dito'y balayaw pare. Awan, nagbakasyon ka no pa iji lugar da. Kasta ka day. Kaano kay ngagsublay pare? Kalpasan ti dua alawas. Isugayam nga do ti abaston pare. Adda ka di ta adilata. Noodles, bagas, biskwit, kapay, asukar, ken daddo mapay. Ta mabayag magayam sakbay nga agsublay ni Maribanang pare. Anya ngay, ado ti mabalin ang matakaw iti balay da kapitan? Adaw, tuyang. Adaw, ti abasto ni Parinteng. Pagsayatan na, awan ni Maribanang. Ha? Awan ni Maribanang kunam? Wayne, nagbakasyon ka na, iyo lugar da. Ay, kaya't asawon day ta. Nalakan to asirkum ti balay da kapitan. Ay, kituwin na. Isaganam nga roday, dagiti tools ka. Tada ti operasyon ka, inton rabi ay. Sigurado, ang marabyan ni Parinteng iya barangay haul. Taado kanukay, ti aramiden na. Gumatangak man iti mantika, itlaw ken sardinas kagawad kwanang. Nay, adu mo ti ginatang mo idinapalabas nga aldaw Kwaraw. Di mo kunaan na naibus da gijayan, kat agmay maysa ka may. Day tangarod kahit, mas daawak ta na ibo sa dagaws. Na, ang mga nada na ngala. Asino kumangay? Kanayon mo't nga ikandadok ti balay tunggal rumwarak. Diya kamukan ka. Mano a sardinas kan itlog tigatangam. May sa tray nga itlawg, sa nga pulo a sardinas kan 2 kilo a mantika. Na, nagadumot tan. Una, abastok iti manu alawas, tapno sa anak ngagkarasubli dito itirsinam. Gumatangak man, kagawad. Day, narabyan ka mat kapitan. Ay, ado nga minti na ramit ko a report iji barangay haul. Ay, kunakit di ano nakaawid kan. Anda nga min nakita ka naka-flashlight iji balayaw. Anya? Wun, kapitan. Kunak ano si Kadayjay. Di nakman but-but ngan. Ay isan ka but-but ngen, kapitan. Pudno ti bagbagak. Anda nakita ka naka-flashlight ita ilaang. Ang mga no al-alya. Sapay awan ni Banang. Kapitan, napauli na kamutan. Kwa, kagawad. Agawid akon. Nay, kunak man no dagatangam, kapitan. Apay ngay may ka dito'y balay ang kail. Dito yak maturog ko raw. Agawid ak tuinton bigat. Anya? Maturog ak dito'y balay mau. Agkalkalingitan ka mait. Anya tinapasama kaya. Ay kwa. Kasla dal alya di balay. Alya mo ta sa asawa man. Win. Nakunan ni Mare kwa na nga da nakita na nakaplaslat iji balay. Idi limabas. Awan mat nakitak itay. Ngam. Kasla da nangisit ang nakatugaw iti tawa mi no sikati nakakita iti nakitak. Ang mga no timaray ka. Ang mga no imahinasyon mo lang day tanggal. Ay saan nga ron? Saan nga imahinasyon? Pudno nga da nakita. Awan ekstra nga ulas ko ditawi. Awan may pabulod ko kan ka. Saan akong nga gulas? Sigurado ka? Uwin. Kwa, ura awan ulas ko. Basta maturugak dito.
Na, anya ti katkatawam katrabe ay. Makapakatawa nga ron si parinting tuyang. Ay na. Anyat na pasama kaya. Ay, kastoy nga main. Idi rumwara kumaya balay na. Nakita na kijay tawa. Na, anya nga'y tinakakatkatawa dita. San pa nga minanalpas tuyang kay? Idi kwan. Na, unay daytan, agkatkatawa ka, wano anya. Di mo pa nga minibag, bagakatkatawa ka. Kitaguray ka. Tasan pa mo analpas ti istorya. Naimbaglaangin na. Tanatong pilak ti katawa kitay. Anya nga rod tinapasamak, idinakita na kaijay tawa da. Kastoy na ito yan. Timaray ni Parinteng. Kuna na siguro nga lalyak. Ay! Hoy, di mo piksaan ti katawa ma ito yan. Mangagkakiti ka ruba. Ay, nasaya at mo't ano kasta tinapasamak. Inton sumarunong agtakaw ka, agbado ka iti puraw, tapno panunutan ti bumalay, a white lady ka. Asino nga'y ti next target mo inton rabi ay? Ni kusip mo ti takawak, tuyang. Ni Marijuana nga'y. Ay isa na mabalin ijay tersina ni Marijuana. Dati CCTV na. Ay, sayang. Sapay nagado ti groceries iyan. Adumit lang ijay ayan ni kusip. Ngayon, nakita ka nagpaili idi kalman. Kastoy taramidam tuyang. Inkalabaan nagiti puraw abadaw. Agraman day ta puraw a kurtina. Tapno at dati props kaw. Inton mapanak agtakaw iti balay ni kusip. Ariglado ba dong? Inak pa'y lagumatang iti sabon apang labak kadagita. Ijay tersina ni Marikwanang. Maray, kumatangak man. Anyat gatanga, marituyang. Sabon apaglaba, Maray. May sabarlaang. Sige, mabitlang. Agtuyan, maray. Ay, thank you, Maray. At itibayad ka. Adamadlaw ko kada kayo, marituyan. Ay, sus. Amunan sa mutar aramidan mikin ni badong ko tunggal rabi ay. Nay, napauli magkamatan. Adda na ipagkakaya, adi mo nagustuhan. Ay awan, Maray. Anya nga'y kumatimbagam. Di kay mat gumatgatangan iti grocery dito tersenak. Amangan mat no dan sa bala tersena paggatgatangan yaw. Ay kwa. Kunak lakit din no anya tibagam. Ay kwa ngamin, Maray. Ado pa'y ti abas tumay. Sana balay, gumatang kaming tumutlaang dito'y tersinam inton maibusan kamay. Ngay, sika may ti lumabas iti paraangan may kusay. Sa dino ti papanam, Di tabalay ni Chip Kwaraw, tatabadaw. anya teramidan nyo ijay, kinay rumabiain. Jakman amaw kini Chip. Ay, kitain nyo Tamangan no saan kayo manan nga agronda. Dipindin to na itang kani Chip. Ni baga nang agshot kami. Di saan kami nga grunda. Tuya, kita man da ito'y badap. Agropropa ka din na white liday. Uy. Sige, kita umata itapag ti silaw. Mabitlang, padasag tagtugaw iti tawa. Kita no agropropa mitlang a white liday. Kita ma. Ay na! Ay! Kaskala white lady ba daw? Ay na. Alang araw, ilukat mo na ita silaw. Ta isaganak ti tolskaw. Ken bag nga aramatan. Awan ka din ikusip iti balay na itang oras. Awan, tuyang. Nakitak alimabas dita paraangan itay. Ti kunana, mapan kano iti ayan ni Kwaraw. Itay pa'y apadpadaanak. Ang awan pa'y mat, anagaway. Anya nga tano sumurutak ken ka ba daw? Ay, sanay. Dito'y kalangan balay. Ta si putam, nulumabas ni Kusep. Tapno itiks mo adagos kanya.
Chip! Chip! Aw, abay nagsubli ka, Usay. Kung nakit din no, nagawid ka. Ah, Abay, di ka makapagsaaw. Ada... Anya ti adda. Ada nakita. Anya ti nakita maya. White lady, Chip! Anya, white lady ko na. Hindi na minsan rabi eh. Kung ni Uncle nga da nakita na, nangisit na nakatugaw, ijay tawad ah. Ita, at damot nakita ma white lady eh. Jak bang rabrabak, Chip. Nung kayat mau. Mapantay di balay. Ay, saan pa yung ita? Planuan ta pa yan na imbag no, anya ti aramidan ta. Tuyang! Tuyang! Ay, nakaturog ang tilukaw. Tuyang! Adakon! Day, anda kamot gaya man. Apay nga di mo intiks apa umayan ni Kusay. Makitam day jay. Dandanin nakita nak ni Kusay. Ay, suray pa daw. Nakaturo ka gamay. Naibaglangin taipik type ti props kaw. Iso ati maray adagos ni Kusay. Anya man ang timasapol mo, Uncle. Tay may kamanan dito'y balay. Ay, eda napatag nga ibaga. Anya day ta. Sinirat nagtatakaw ti balay kaw idi na minsan. Ken uray ni Kusip. Kitambam. Inala dadagi ti abastaw. Ti alkansya ni Antem. Kaano pa yan natakawan ka? Idi na minsan arabi. Ang ita lang nga ibagakan katabi siyak idi barangay hall. Uray ni Kusep. Imay dito'y balay di rabi. Kung nanangadda ka nung nakita na white lady ang nakatugaw, ititawa na. Ha? Idi nagawid idi agsapa. Natakawan mo't gaya man. Agraman jay flat screen na TV na. Natakaw pa eh. Lukas ta. Ang mga nagtatakaw tinakitak ang nakatugaw ititawa me. Idi na minsan arabi eh. Kastamot lang tinakunan ni Kusep. Tiatapon na kat ni tata ba dong tagtatakaw. Tanagado ka no ti salsaludsudan ni tata ba dong kenkwana idi rabi eh. Ay, wen. Libat pari ba daw tinakakita iti abastok idi na minsan arabi ay. Ay, ang mga no isumatag tatakaw. Ay, adda na panunot kong aramidan tayo, Uncle. Denggam tayo baga. Ni kwarog ka DJ Limabas ba daw? Wine. Mapanitayan ni Kusay. No kasta nga round. Awan tao ijay balay na. Wine. Iso ani kwarog may ti sumaruno atakawan ta. Irwar mo dagiti props kaw. Tarumwarak manay. Agam kasanungay no agawid adagaws. Kas iti sigod Itugot ko na ito'y cellphone kaw. Ti aramidin may. Kitaam no lumabas ni kwaraw iti parangan ta. Tiksan nakmet adagaws. Tapno makarwarak iti balay na. Sakbay asumangpay. Itaypay ang naglamang ta dito'y sirok ti lamisaan ti balay ni kwaraw. Ngamawan ba't umay ngagtatakaw Kusip? Aguray tayo 5-8, Kapitan. Aramidin ta na. No niya tinagtutulagan tayo kada Chip Waraw. Di tamot lang makarwar dito ito yung kandado mo ni Chip Tirida. Tapno panunutan tagtatakaw nga awan tao. Makaturturog ak pa yan. Ni, ada tao, Kapitan. Nagtalnakan Kusip. Tapno di datamad lang. Adaytan. No masidag. Agpakitatan kan ko na Kusip. Langkap. Daytan. Agpakitatan. Heh! Adaytan aramidin dito. Pari ba daw? Parintay. Kusay. Ano tararamidan nyo dito pala ni kwaraw? Ay, di yung ibagang agtakaw kayo, Mike. Awan plano mi nga agtakaw. Tataba daw. Ha? Itatam mo, may. No asino tagtatakaw. Agsagana ka. Tay ko na dangarong. Matalino man ang matching. Nauutakan din. Iso nga ita paray. Pagbaludan titong palmo. Anya. Dangyegak iti kanam ba daw? Amangan nga minusan anaimas ti ipakpakanda kada kayo dito ipagbaludan. Ay, tuyang. Kasaritam tuman ni Kapitan. Tayatras dati kaso da kanya. Ay, masya nakunay kan ka ba daw? Unay. Ngum ko na ni Kapitan, dito'y kakanupay pagbaludan tapno agnakam ka. Anya.
Ay, bagam kinkwa na. Ngagbalbaliw ako untuyang. Wen, kasta ti ibagak. Inak tumanon makisarita kadakwad Tadyak kayat amay balod ka iti agnanayaw. Ay na, tatabadong kan na natoyang. Saan ngamin anasaya at ti agtakaw? Agtrabaho kayo kit di takabailan nyo pa'y matlaan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparan. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon ni Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Aras Basit. Sound effects June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangal.